Westminster Confession of Faith, chapter 8, section 7 o section 8, part 4. Akong basahon ang section 7. Christ in the work of mediation acts according to both natures, by its nature doing that which is proper to itself, yet by reason of the unity of the person, that which is proper to one nature is sometimes in Scripture attributed to the person, denominated by the other nature. So ang atong hisgutan karon has something to do with what we have already discussed, what we call a communicatio idiomatum, or in other words, communication of properties. Ato ning nahisgutan kadali ni atong niaging mga panahon sa karon, ato nagyong nakit-an kini diri sa Westminster Confession. Ambot pasabot ni ini nga dunay panag-sharing, no, sa effect sa mahimo sa kada usa ka nature. Mahibalo kita nga na duha ka nature si Jesus Christ, divine nature o human nature. So wala ka na isagol, no, dili pwede nga isagol ang duha, dili pwede nga i-merge or i-confuse kining human nature sa divine nature, ug imposible gid kana nga mahitabo nga dunay confusion, meaning i-fuse na dunay fusion. Imposible ka na nga mahitabo gumikan kay ang human nature created kana. No, so si Christ, ang iyang human nature is created, no, wala kita mo tuo sama sa pagtuo o sa mga Anabaptist nga ang flesh is uncreated. Kining flesh murag it turned from being the logos, from being the word of God, into flesh. So ang ilang pagsabot sa John 1:14 nga and the word became flesh, ang pasabot kanang word mismo nahimo gyud na turn or na change into flesh. Ang atong pagsabot sa John 1:14, and the word became flesh and dwelt among us, ang pasabot lang ni ana diha kini nga instead nga ang word, no, ni uban sa flesh, ni take up or ni in flesh, murag nagsinina sa flesh ang word. Ang pag-istorya diha dinhi nato magamit kining communicatio idiomatum, nga instead nga moana ang writer nga ang flesh lahi sa word, ang word murag sa pag-istorya mouna ang nahimong flesh. So ambot pasabot ni ana gyud nga dili gyud ingon nga ang word as divine nga nahimong human. Imposible kayo ang Dios mahimong tao, no? So ang pagkatao ni Jesus Christ sa nature lang na niya, sa human nature ang iyang pagkatao. Now remember nga there is another nature which is divine, ug ang nature nga divine wala pa gani matao si Christ na nga nature, ug no, ang unsa ang nature sa divinity ni Christ gipaangkon kana sa iyang person. So sa dihang natao si Christ, ang nature sa iyang human property ni Christ gipaangkon gihapon sa iyang person. That's why miingon ang kasulatan nga si Jesus Christ, no, ang person ni Christ was hungry, or Jesus Christ was thirsty. Mao na ang makit-an nimo diha sa balang kasulatan, meaning ang person ni Christ thirsty or giuhaw, and the person of Christ was hungry. So actually dili ang
person gyud ang giuhaw o gigutom, kundi ang human nature ni Christ mo ay gigutom o giuhaw o gipaangkon lang na siya didto sa iyang person. So unsa ang naa sa nature gipaangkon sa person, whether ang divine nature niya or ang iyang human nature gipaangkon didto sa person ni Christ. So muna ang dili masabtan sa uban, no, sa diha nga ang Iglesia ni Cristo pananglitan ilang i-quote kanang verse dia sa Luke, sa Lucas nga nag-ingon si Christ nga ingon siya, the spirit has no flesh or blood, pero tanawa ko, ni ako. So ang naa sa iyang human nature gipaangkon sa iyang tibuok nga pagka siya tibuok nga personahe niya. So that's why mo nang gitawag communication of properties. Ang properties lang kanang iyang kahimuan. No, kanang meaning ang attribute sa human nature gipaangkon dito sa as if iya na, o as if mauna siya ang person, pero dili gyud. Lahi ang human nature, lahi ang divine nature, which is kay doon na may panaghiusa, doon na unity. So that's why di pwede nga bahinon na kana nga gilansang sa cross, mauna siya, dili na ang the whole person ni Christ katunga ra. Kaya ang another nature is divine. Although dunay kamatuoran siya nga ang nagilansang sa cross ang tao ra, pero ang dili pwede ingnon nga ang katunga ra ni Christ mao gilansang sa cross. Ipaangkon gid nimo sa tibok nga Kristo. No, ang gilansang sa cross ang tibuok gyud nga Kristo. So that's why mo na ang communication of properties. Ingon diri, Christ in the work of mediation acts according to both natures. Na karon actually niya nata sa panahon nga diin si Jesus Christ, no, sa iyang as the risen Lord, as the risen Christ, no, duna na siya mediation, nag-mediate na siya, nahimo na siya mediator karon. So sa pagkakaron unsa ang iyang gihimo alang kanato, no, ang duha niya ka nature, ang human nature ug ang divine nature naga-mediate, ug ang kada usa ka nature nagahimo sa sumala sa property niya. Halimbawa, si Christ as human karon wala man ingon nga nawala ang iyang pagkatao karon, no. Na human lang gyud si Christ. Pero of course, sa lain nga nature is divine si Christ. So sa diha nga nag-mediate siya, nagpataliwala siya sa ato para nga kita iyang i-intercede dito sa Amahan ug magaampo siya para sa ato. So ang makasabot sa atong weakness, makasabot sa atong infirmities, mao ang human nature ni Christ. Now tungod kay makig-atuwang gyapon siya sa Amahan, divine man gyapon, siguro naman siya divine nature. So ang iyang divine nature pod mao ang kahibalo, no, ug maga-atubang ug dunay proper nga iyang papel, role sa mediation, nga si diin kini maoy mga tubang sa Amahan ug maoy mudala sa tingog sa tao o sa iyang mga pinili dito sa Amahan, ug ang magdala ni ana mao ang iyang divine nature. And yet dili pwede mo ana ta nga katunga ra, ang katunga sa iya mo'y gadalan niya, kundi the whole person ni Christ maoy nagdala sa atong mga personahe o sa atong mga pag-ampo o sa atong mga pagpangayog pasaylo sa atong mga sala, gidala ni Christ dito sa Amahan.
So dili pwede nga moingon nga ang katungaran ni Christ mo'y nagdala ni ana dito sa amahan. No, doon ay mga bersikulo atong tanawon. Sa Hebrews chapter 9 verse 14, how much more shall the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself without spot to God, purge your conscience from dead works to serve the living God. Now, ang blood ni Christ sa dihang gisulat kining Hebrews, years na, no? Many years na after the death of Christ, after the resurrection of Christ. So wala na dito sa Calvary ang patak sa iyang dugo at that time nga gisulat kini. Uga na ang Calvary, wala na dito ang cross. Wala na, pila na ka years ang niagi, and yet gikot hinganlan, no, gihinganlan sa author sa Book of Hebrews ang blood ni Christ na as if naara gihapon, no, as if ang blood ni Christ naara gihapon, available ra gihapon para sa paghugas sa sala ni adtong iyang mga katawhan. So mo na nga ang blood ni Christ at hangtod sa atong panahon karon effect nagihapoy effect, no, efficacious lang gihapon ang blood ni Christ bisan og niuga na og nawala na, wala na dito, wala na gyud bisan gamay nga portion sa dugo dito sa Calvary karon. In fact, basig na usab na tungod sa kadugay nga panahon, basi kung naagihan mga dagko nga mga ekwipo, mga dump truck, mga bulldozer, mga backhoe, basig nawasak na, wata kahibalo. Ang mismo mga ginatuluan sa blood ni Christ. Pero makita nimo diri nga dunay present nga work ang blood ni Christ. Ug kana gumikan sa eternal spirit, no? Ang Holy Spirit ang ginamindinhi nga ang si Christ nag-offer gihapon sa iyang kaugalingon without spot to God. Unya si Christ ingon diri, purge your conscience from dead works to serve the living God. So ang direct, no, ang kaning efficient cause sa sanctification mao ang blood ni Christ, no, ang efficient cause. So ang material cause sa atong sanctification mang Holy Spirit sa diha nga iyang i-apply ang blood ni Christ diri sa ato para nga dunay kausaban ang atong mga kasing-kasing, mahugasan ta gikan sa dead works ngadto pag-serve sa buhi nga Dios. Okay, so 1 Peter 3:18, for Christ also hath once suffered for sins, the just for the unjust, that he might bring us to God, being put to death in the flesh, but quickened by the Spirit. Now, again, humana gilansang sa cross, decades na ang niagi sa dihang gisulat ang 1 Peter. Tigulang na si Pedro pagsulat niya niini. And yet, si Christ ang iyang gihimo efficacious lang gihapon. For Christ also hath once suffered for sins, the just for the unjust, that he might bring us to God, being put to death in the flesh, but quickened by the Spirit. Makita nimo din nga in connection sa kanang gitawag nato communicatio idiomatum, in connection to that nga dunay, no, ang gihimo ni Christ sa iyang physical nga body sa nang gi-offer niya, gipaangkon kana sa tibuok nga pagkatao ni Christ. Wala mo ingon nga ang gi-offer ang one kuan lang ang
ang one nature ni Christ dili ang buo na Christ, no. Ang gi-offer, yes, ang iyang human nature gi-offer, and yet at the same time gipaangkon sa tibuok nga Kristo ang iyang gihimo dito sa cross. So again, i-quote nato si Berkhof sa iyang systematic theology. Matod niya, this means that the properties of both the human and the divine natures are now the properties of the person and are therefore ascribed to the person. The person can be said to be almighty, omniscient, omnipresent, and so on, but can also be called a man of sorrows, of limited knowledge and power, and subject to human want and miseries. We must be careful not to understand the term to mean that anything peculiar to the divine nature was communicated to the human nature, or vice versa, or that there is an interpenetration of the two natures, as a result of which the divine is humanized and the human is deified. Rome, meaning gituuhan ka na sa Roman Catholic Church. The deity cannot share in human weaknesses, neither can man participate in any of the essential perfections of the Godhead. So, dili pwede nga isagol, and yet ang gihimo sa usa ka nature gipaangkon sa tibuok nga persona. No, dili pwede nga tungaon si Christ. So sa diha nga naay human og divine nature kang Christ, wala na humanize ang iyang divine nature ug ang iyang human nature wala na deified, wala mahimong Dios ang human nature. Di pwede nga isagol. Mo na ang nahitabo sa Roman Catholic Church nga ang musimba sila, simbahon nila ang humanity ni Christ, kay murag na deified na, nahimo ng Dios ang pagkatao ni Christ. O para sa ila, ila pod nga gi-humanize, gihimong tao ang pagka-Dios ni Christ, sa diha nga si Kristo murag as deity, as God. Ilang pirmi gina-celebrate panahon sa Christmas, o sa diha nga sa Christmas as if nahimong tao na ang pagka-Diyos ni Christ. O grabe na ay Santo Niño, ilang gina-celebrate ang pagkabata ni Christ o hangtod karon. O sa ato as Protestants, wa natong gisagol kanang duha. Now, regarding sa muna yun, sa buhat sa usa gipaangkon sa tibuok nga persona ni Christ, mato ni, by reason of the unity of the person, that which is proper to one nature is sometimes in scripture attributed to the person denominated by the other nature. Acts 20:28, take heed therefore unto yourselves and to all the flock over that which the Holy Ghost hath made you overseers, to feed the church of God, which he hath purchased with his own blood. See? So ang God, no, ang Diyos, as if na blood ang Diyos, dinhi, no, diri sa Acts 20:28, his own blood, murag pagsabot, pag basa nimo nga murag na ay dugo ang Diyos, pero mo na karon actually ang iyang human nature nga day dugo na ay unod, na ay bukog, gipaangkon sa iyang person as God. So John 3:13, and no man hath ascended up to heaven. Now notice, walay tao nga nikayap dito sa langit, but he that came down from heaven, meaning siya nga tao nga gikan sa langit. Pero of course gipaangkon ang deity, ang divine nature gipaangkon sa human nature, as if ang human nature mo gikan sa langit. Even the Son of Man which is in heaven, kita nimo dinhi nga
si Christ nagsulti ni ana sa John 3:13 nga ang iyang pag-ingon the Son of Man which is present tense in heaven. Wala siya mingon nga which was. Naa siya, nakikistorya siya dinhi sa ubos diri sa mga tao sa John chapter 3. And yet ang iyang giingon nga ang anak sa tao which is siya which is in heaven, naa sa langit. Makita ni mang omnipresence ni Christ nga while nakikistorya siya sa yuta, giangkon niya nga ang Son of Man which is siya tuwa sa langit. Pangbut pasabot ni ana nga gipaangkon sa iyang tibok persona ang iyang divine nature. Ug mo gihapon gipaangkon sa iyang persona ang iyang human nature. Sa 1 John 3:16, hereby perceive we the love of God because He laid down His life for us. See? God, ang Diyos mismo. The love of God because God laid down His life for us. See? And we ought to lay down our lives for the brethren. So, dili man pwede nga ang Diyos mamatay, pero diri ang human nature ni Jesus Christ nga mo iyang offer. Ang tawag diha is God. Tungod kay diha gipaangkon sa persona ni Christ unsa ang nahitabo sa iyang human nature. And yet tungod ni ana dili pwede nga i-divide siya, no? So doon na gikalahian akong i-quote sa pagkakaroon ang akong ginabasa kining libro ni Samuel Rutherford kanang gitawag nga Christ Dying and Drawing Sinners to Himself. By the way, daghay mingon nga si John Owen mo ay Prince of the Puritans, pero para sa ako ang Prince of the Puritans mao si Samuel Rutherford. Ug mo ni siya ang pinaka-Puritan yun. Daghay iyang mga sinulat ug usa ngani sa famous nga gisulat ni Samuel Rutherford kining gitawag na siya nga Lex Rex, no? The Law and the King or the Law and the Prince. So kini nga libro very important nga basahon. Ako ni siyang i-share sa inyo kining usa ka passage. Mato niya, now this must be a mystery, for though the essence of God and more of God than can be in a creature were in Christ, and in the most noble manner of union, which is personal, yet as our soul united to a vegetative body, which doth grow, sleep, eat, drink, doth not grow, sleep, or eat. And as fire is mixed or united with an hot iron, in which is density and weight, and yet there's neither density nor weight in the fire. So here, though the Godhead in its fullness was united in a most strict union with a troubled and perplexed soul and the suffering nature of man, yet is the Godhead still free of suffering or any penal infirmities of the soul. The vigor and color of a fair rose may suffer by the extreme heat of the sun, when yet the sweet smell doth not suffer, but is rather enlarged by exhalation. Yet is there great halting in these comparisons, because though the soul cannot be sick when the body is distempered, for there is nothing of the elementary nature, nor any contemplation of physical humors in it, because of a more sublime and pure constitution, yet there is such alliance in entire society between the soul and the body, that the soul through concomitancy and sympathy does suffer, as the indweller is put to the worse. If the house be rainy and dropping, the house findeth smoke and leakings of pain, in that 'tis pinned in a lodging of sick clay,
and so put to wish and hole of the in the wall, or to escape out at door or window, as often our spirits or are overswayed, so with distaste of life, because of the sour accidents that do convey it, that they think the gain of life's not so sweet as it can quit the cost. But the blessed Godhead, notice, but the blessed Godhead, united to the manhood, cannot as much for company's cause be sick, pained, or suffer, nor can the Godhead be weary of an union with a troubled soul. We conceive in the grave and death that glorious fellowship was never dissolved. Samuel Rutherford, Christ dying and drawing sinners to himself.